And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Kung way nahimo ang apuhan ni Lilis pagpugong namo duha, mas musamot pa nga wa kay mahimo, Tot. Kay bisan unsa pagkakusog sa bagyong umaabot, pareho sa bagyong Odette, dili ka na makapugong sa amo niyang kaminyoon. Ako nang ipaniguro nimo, Bintot. Oy, kanang pagtuo mo. Pero kinilay ikasulti ko nimo ha, Jason, nga batignaw. Siguruhan ko sab nga maako si Lily. Ako siya. Nakasabot ka? Ako! Bintot. Uy, Tut, nabuang na ka? Kabuangon ako. Unsa man? Gusto ka mahinayod kag kabuang? Ha? Jason. Jason, uhiin na nas Bintot, Jason. Kung nagplano kag buhat og dautan ngadtong Lily, karon palandaan sultihan ta ka, nga bisan sa impierno, Uy. gukdon ta gyud ka. Oras nga may mahitabo sa babae nga akong gihigugma. Isog ka? Isog ko! Ako dili. Busang buhiin akong kwilo kay magisi na. Ang taong kay. Adi ka? Ha? Mahal niya akong pulo! Kapoy kay okay ni okay. Bubuhi ko bi mag kapoy istorya buhi ko. Buhi na ko ba? Awa dili, awa dai, awa dai. Jason, sige na, buhiin na nas Bintot. Jason, sige na. Hoy, Jason! Ha? Ah, unsa man na, ha? Buhiin na ka nas Bintot, be. Buhiin na Lamat ka la, na. Lamat la. Milaban gi ka na ko la, lamat la. Buhiin na! Buhiin na dito sa bintana aron mahagbong ng hanggaw na ka! Lula! May taugma. O inko, Kamunday ni Lili, ha? Ako, wag ko sugta. Di ko palabot ini. Kung magpakasal mo duha, kinanglang magkasal sa minitaling nako. Unsa, inko? Mamalit ikaw dayon sila. Ha? Magusam ta nito. Mamisita ko ni taling. Unya lahos pamay. Unsa? Kaya tid mag-ilis una ko mag-ilis kog balong ha. Wat ko diya. Magalin ako. Murag di ko makatuo nga kami na si Lily. Hi! Oh, uy, huy, Gina, unsa ba? Gina, buhi ko, ha? Ayaw ko kag unsa ba? Kung dili ta ka makuha sa pa-cute-cute, kuhaon ti ka sa palami ay, Jason. Oh, Gina, Gina, wait. Wala ni wait, wait. Kay mao na gid ni, mao na ni. Ay, unsa ba? Ay, ako pugnas ako paghaok nimo. Patilangon ta ka sa akong katamis. Gin, kun wa ko nung makuha sa pa-cute-cute nimo, samutang di ko nung makuha sa palami. Tungod kay obviously, mas lami pa si Lily nimo. Grabe siya, oh! Insulto na na, ha? O pag gani ka makatilaw na ako, tilawis ako, aron makatuo kang mas lami ko. Tilaw mo, kamay lang good. No. Sige na ba? Tilaw na na ako. Kiss na na ako. Ah, kupot sa akong hawak. Ikupot sa akong hawak ang imong pikas kamot. Unya, sa akong dugan ang imong pikas kamot. Pareha sa katong ako nakita sa salita ba? Ingon anaon ko nun na. Sige na, sige na. Sige na, Jason, free taste raman. Lami lagi ko. Once tasted, always wanted. Promise. No. Balag no ka kay yes ko. Gina. Gina, hatagig bili ang imong kaugalingon. Unsa ka ba? Maman bitaw nga gibuhat ko ni. Kay gihatagan ko og bili ang akong kaugalingon. Bililahon ka alang nako, Jason. Basta dili ko makatugot nga maadto ka ni Lily. Sige na, suway gud ko. Oh. Hoy, hoy. Unsa na imong gibuhat? Naghubo. Usa? Isulob nagbalik imong sinina, ha? Ay, ayaw pa paglingiw pa. Ayaw paglingiw, Jason. Tanaw gud akong lawas, oh. Gina, unsa ba? Di ka ba mao? Kung Kung ikaw ang akong patilawon ani, dili. Abi, hubuon ko ng akong bra, ha? Oh, kasayon ra paghubo ani. Okay, wala ko'y bra, Jason. Sige na, ikaw pa ni o kumutan ni. Oh. Di ka gyapon? Okay, di gyapon ka ani. Okay, isunod akong paghubo ang akong underwear. Tan-awon ta kung dili ka paghihapon muto ng laway nimo diha. Tan-aw ta kung makapugong ka pa ba? Nya. Ayaw na buhat, ha? Ayaw na buhat, ha? Di na ko nimo mapuggan kay nahubo na, oh. Oh. Gina, ayaw, ha? Ayaw. Hindi man. Hindi man. Gahubog na. Oh. Hindi man, hindi man. Hay, diha ka lang ayaw pagduol. Jason, tana, manood na ta sa imong kwarto. Ikaw, musuod ako sa kwarto, ha? Ikaw ni bahala diha. Okay do. Jason! Patik, Jason! Way prima. Makaya pa na ako ni. Ako pa. Pidlo ko ni. Asa? Aliday! Sabak ako day! Mupahilunga ko sa bangko day ha, lingkuri ko. Asa? Lingkuri ko. Bastos ka, tiwanga ka! Bastos ka! Ako minoy bastos kay ikaw may gahubo. Dili ko nima! Ato ko ni Jason! Ang musunod ko niya sa iyang kwarto! Ay! Ay! Buhi ko! Ako! Ay! Maray pa ka ko ni Tiguang! Jason, tabang! Ikuptan ko si Tiguang! Tiguang niya! Tiguang niya! Kita kay ni awa. Mabuhi ko ba? Patilawon ti kay ni be aron makaingon kag naong rate tiguang. Naa pa di ay. Oh, nga ano bitang hubo-hubo ka? May lakaw na ba ang taron mi? Pero sige lang. Taon. Unahon ti kagatiman. Agay. Tol. Misigit si Gina. Tigalig, usa na natabo ng duha. Kinigit si Inko. Balikon ko sila. Oh, Gina! Ay, nay, ako gilabtan, ay. Ay, dili ko anak niya. Dili kong tiguang. Ikaw ang ako, Jason. Ang akong hawak, murag nabali. Inko! Inko! Agay kasakit. Usa na natabo, Inko, ha? Iya kong gitukmod. Magkakos ka man, be! Lain si kay di kahubo mo ka. Nya, dili bang ni para imo, parang Jason man eh. Nya kay di mo siya sinimo. Nya anugon kay hubo nugon ka nugon kayo. Di ka gamit ang nugon. Respetar man gani ning ako nimo, hubo pa ka. Unsa? Jason oh! Wala gud oh, hilason tiguang ha. Respetar ako nung iya na ako. Gina, mahimo ba? Hubo mo ka. Mahimo di ka mo si gakos nako. Buhi ko kay. May pangasaunon ako. Kinsa man? Si Lily? Si Lily. Ay. Ay, Jason! Agay, aray, agay, anong manukmod ka man, oy. Gakos naman ang tato. Aray! Angay lang. Kaya nga nung gakos-gakos man kaniya. Hoy, Jason, marika. Marika! Aray! Lili! Alam ko dugang na imong tao inausap ka ba? Hoy! Wait! Nganong gilusi pa na ni mo dugang ni Jason, oy! Hoy! Asa mo? Agoy! Puti ka man nagsampot nga mituad. Ya, mi punit anang imong sapot. Puti ako. Kibaw ko! Kibaw kong puti ni! Di ginan, yan na. Kibaw ka nga may daghan kang uwat si mong bagtak. Mura magtanang tinigbasan day. Himantayon! Kasakit mas kundunggan. Di pa? Anong gidamon ko nimo din sa banyo? Aron kaliguon kag usab. Ha? Babe, human ako kaligo ganina pag uli nako. Kinahanglang maligo ka pag usab. Kay gigakus-gakos ka atong Gina nga hubo. Namilit niya nimo iyang baho. Maligo kag usab. You're jealous. Wa. Yes, you are. No. Giinang kang wa. Wa gyud. Naglagot ako migakos yan nimo. Dili mahimong may lain pang babae nga mugakos nimo gawas lang nako. Ako ray mahimong mugakos nimo. Nakasabot ka, Jason? Jason, unsa ka na apelyido nimo? Nag-uyab na lang tang duha pero hangtod karon no, wa pa ko masayod kung unsa imong apelyido. Ha? Say ha? Unsay apelyido nimo? Kuan. Ambot. Ambot? Ay kog binuangi, Jason, wa pa ko makadungog sukad og apelyido nga Ambot. Sultihi ko, unsa ba? I'm sorry. Pero wa ko masayod. Unsa? Pasayloa ko. Wa ka mahibaw sa imong apelyido? Jason, gibinuangan ba ko nimo? No. Wa, Lily. May amnesia ko. Unsa? Wa na ko mahinumdum sa tanan sa akong pagkatao. Sa? Kung mao, dili mahimong makasal tang duha. Mahimo tang i-fake ang atong kasal, di ba? Fake? No, di ko masugot. Unsaon naman lang kung mahibalik na unya ang imong hunahuna? Unsaon naman lang kung mahinumdum ka sa imong pagkatao nga may asawa ka ug may pamilya ka na diay? Unsaon naman lang ko, ha? Jason, Lily, husto si Lola. Dili mahimong musalig ko nimo. Sayop nga nisalig ko nimo. Lily, kuan. I'm sorry, Jason. Pero dili mahimong makasal tang duha. Dili ko mahimong magpakasal sa lalaking way na hinumduman sa iyang pagkatao. Lily. Magbuwag na ta. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!